Kita diri. Pinuputay ta. Ako sa Hoy, ang mga dapat kita mga ano dapat ta. Hey, dagang ulo nito. Dagang may sako. Tam ulit ta. Dagang. Dan, dali mo. Dan magpasalo dito pa yung sulod. Magpanak do ka mo. Duha. Itu tak katag. Sa barangay. Dito ka nakuha? Oo. Kano nagabala mga ano? O tanawa, dili ka makakuan kay mga suyod na mga kuan kayo man. Sa Merkules o Pamanik.